Now, atong nakita mga kaigsuonan diha ni Kristo nga sa Old Testament hangtod sa New Testament naay gap nga 400 years nga ma-realize ang Old Testament prophecy nga magpakataw ang atong buhi nga Dios ug anak siya sa pure ug virgin nga babae nga mao si Mary. Ug sa New Testament na fulfilled after 400 years na fulfilled ang pagpakataw sa atong buhi nga Dios aron kita makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Ug mao kana atong i-celebrate karon nga matag adlaw kinahanglan Pasko sa atong mga kinabuhi di lang kay every December but every day mahimong Pasko sa atong kinabuhi kay naaman siya nagauban kanato magaampo ta mga igsoon amahan na mo nga langit nun balaan ng mga Dios nagpasalamat kami Lord nga ana ikaw Dios napahinumdum ka namo Lord sa imong pagpakatao God ning kalibutan na aron kabaton kami kinabuhing walay katapusan Lord napakatao ka isip low kayo nga tao Lord diin ipanganak ka sa pasungan Lord ang imong ginikanan Lord God karpintero lamang Lord ug nga o Dios wala ka magsuot og harianon nga bisti harianon nga pamilya apan Lord imong gipatuman Lord ang pagkamapaubsanon ug mao ka na imong katuyuan sa among mga kinabuhi Lord ang magpaubos kami o Dios sa among pagkatao Lord God hallelujah hallelujah mao ka na Lord ang kinaiya sa among buhi nga Dios nga mapaubsanon hallelujah salamat Lord hallelujah tiknas sa kamuntagon nga din ikaw o Dios among na-celebrate ang imong pagpakatao ug di lamang ang pagpakatao nimo Lord kundi ang pagpalansang nimo sa krus ito sa krus sa Kalbaryo Lord nga din ikaw God imong giula ang imong hamili nga dugo ug pinaagi sa imong mga labod Lord kami nangaayo pinaagi Lord sa imong hamili nga dugo kami nahugasan sa among kalapasan sa among ngilad Lord sa among pagkatao Lord salamat Lord God sa imong promise Lord na kung wala ikaw Dios wala gayud kami kaluwasan Lord napunta gayud kami sa impierno Lord salamat Lord sa imong pulong sa John 3:16 Lord nga for God so loved the world that He gave His only Son that whosoever believe on His name should not perish but have everlasting life o diha kanimo o Dios sa kabaton kami kinabuhing walay katapusan ang kiksandurot mag-uban mi kanimo o Dios sa imong bagong langit bagong yuta the new Zion the new Jerusalem salamat Lord dalaygon ikaw ang tandong himaya Lord ang gibalik diha kanimo sa pangalan lamang ni Ginoong Hesus ang bugtong manluwas buhi ug hari Dios hangtod sa kangturan amen ug amen